Ug karon, mga higala, nia ang sumpay ning atong sugilanon. Awit sa Lilo. Uy, kaputian ang kaming isla nga pulos puti nga bus. Hey, love! Oh. Wow! Wow, kanindot ining dapita. Ah, uwa na ang gabon. Unya, natungtong ta sa sandbar. Og, itong nga, pagka-blue kaayo ang tubig sa palibot ini. Buti pa sabot nga lawom kayong naglibot nga tubig anang maong sandbar. Oh, ha? Oh, lawom kay na. Pero, nindot kaayo nga sunbathing anang maong sandbar, Marlon. Aha, uy, dili ka mahimong manaog ya. Aha, nga no. Way usa nato nga manaog diha. Ikaw manaog ya, Marlon. Oh, Sir Philip. O, sa to, sir? Ako? Oo. Ako gid, sir? Ikaw. Uy. Nga naman. Madlo ka ng puti kayo nga bus sa baybayon? Oh, di man, sir. Pero kuan kining kuan, sir, ani ni sir. Ato lang unang usurbahan ng maong baybayon. Ki, oh, tanawa. Sobra man kahamis ug puti kayo. Dad, kami na lang daw si Marlon ang manaog diha. Ganahan gyud ko nga mag-sunbathing nga maong isla, Dad. Ay, ayaw, ayaw. Ako na lang manaog ya. Mananghid una ko ni Lula. Unsa? Manaog ka ng panas? Oh, Lola. Kunya, mananghid ko nimo. Uy, kalain ko nimo. Pamation bay, Marlon? Nganong? Nanamilit man ka ni Lula. Unsa man, mamamatay na ka? Uy, si Bako ka, oy. Di pa ko mamatay, oy. Pero, di man na tumatag anang panahon. Kung saan naman lang kung sa pagkanaog na ko diha, naa diha mga mananap nga naa diha. Oh, Ah, pagkanaog. Unsa, Lola? Ako'y manaog, Marlon. Total, gusto naman kong mamatay. Ah, oy, Tutuon, maayo pag si Lula na lang manaog bay kay. Ganahan naman si mamatay. Ay, dali na. Ah, Lola. Oy, Lola. Ah, hala, tuwa na. Misuktoy na si Lula. Oh. Ay, dali, dali na. Atong pugnan si Lola. Kay basin maunsa siya sa ubos. Sir, Sir, andam na ko. Oh, Lula ika. Unsay andam na ka? Ay, andam na kong manaog diha ba? Asa man kumuagi. Kana diha. Anak kaagi. Ay, sige, sige. Adios, Patria Adorada. Ah, Lola, Lola, ay pagkanaog, Lola. Agoy! Lola! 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 Ay! Ay! Ano ba sa bus? Ah, Lola! Ay, paglihok niya, ha? Ah! Lola! Ayaw paglangas na sa ibabaw sa isla! Manahan ko sa bus kay Bandong. Ayaw lagi! Huwat ako niya, Lola! Manaog ko! Hala, hala, hala. Unsa man ang isla, ah, nga ang bus, uy, gahi man. Ay, pagkanindot. Lola! Ay, paglangas niya, ha? Ayaw paglangas lagi! Paglihok! Ay, Marlon, nga nung di man ko maglangas, nga nindot mang ipaso-paso. Lola! Lola! Hilong muna, hilong. Ah, Kay bulungan kay ning islada. Tanawa. Banto kay ang bus. Oh, banto kayo. Dong Marlon, Dong Marlon, unsa man, eh, nahinomdom ka ining maong isla sa dihang nakaanhi mo si Tatay Simeon. Sa Libo. Our hero claims a warrior's heart. Marlon, dong. Unsa man ang isla, ha? Mura man ang milihok. Lola, mitubo ang tubig. Kalit lang, mitaob. Mabalik ka ta sa yate, Lola. Dali na. Uy, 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 Marlon, ang isla. Murag maudlod. Lola, dili ni isla sa bus. Usa kini kay ganting mananap sa dagat. Ah, unsa? Dali na, dali na. Gunit og hugot ako. Dali. Dong, dong, pasagdi na lang ko dinhi. Sa garang balik sa yate. At di mahimo na biyaan ta ka dinhi. Dali, Lola. Mao na niyang kamatayon nga akong gipaabot. Anhin na tingali na ako makitaan ng akong bana. Dili mahimo, Lola. Kinahanglan nga kitang duha ang musaka og balik sa yate. Dali. O nga, maglisod naman ko sa pagdagan doon. Sahon ta na lang ka, Lola. Ay, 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 dong, ibutang na lang ko. Makalangan lang ko sa imong Dili, pagbalik sa dili, Lola, yate. dili. Magdungal na tag saka, ha? Duol na ta sa yate. Dali. Oh, uy, uy, unsa man ni? Unsa man ni? Uy. Dagan, mamay! Dagan! Pulaw ng tubig! Oh, uy. Unlod ng isla, dagan! Tukoy siya, busy! Tukoy siya, busy sa hagdan! Abay, abay! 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 Galit ang isla! Ay, wala, mamatay na kita. Dili pa ta mamatay, Lola. Dili pa. Layo rin as binuod. No. Mamumos na kita dong. Wala, patay na. Gunit na yumahin ako, Lola. Nagunitan ko ng pising nga gihagbong nila. Oh, pirahan ninyo! Pirami! Dali ah! Malumos na ka! Aba, aba, abay! Abay! Ang isla nga inyong ginaugan, naunlod na! Di na isla kaloy. Buko-buko ni sa ganting mananap sa dagat. Marlon, Lola ika, unsa magitong inyo gitungtungan ng isla? Uwa ng puti nga isla nga murag sandbar. Unsa man gitong gitumba ninyo? Naklaro ba nimo, Marlon? Oh, sir. Usa ni ka buko-buko sa dako kayong mananap. Unsa man sa kadtong klasiya sa pagkamananap? Wa ko makasiguro kung unsa to, sir. Tungod kay bas gyud ang mipilit sa iyang buko-buko. Pero gahi kayo ang iyang buko-buko. Mao ba? Dad, unsa na ba din ang dapita? Ang anong daga na matag masugatan nga dili maayo. Lanan na ka na, nga dool na kita sa isla nga inyong gipangita. Lola, pahuway na dito, Lola, ha? Daol, buhi pa man gihapon ko. Lula, ayaw pagdali og kamatay, Lula. Uy, pagkuwat unsay gusto sa Ginoo nimo. Ay kabala ka, Lola. Iguang ka naman gyud. Mamatay ka man gyud. Sige na, Lola. Pag-ilis na dito. Ikaw, Sab, pag-ilis kay umuhono niya ka. Joe, unsay hununa nimo sa sandbar nga usa day ka higanting mananap? Ha, Joe? Gipulungan ang maong isla, boss. Kung tinuod man nga higanting mananap kini. Sa nablinig dipita, boss. Doon na lang kita sa mga isla nga atong gipangita, Joe. Naghinam-hinam na kung makaabot anang isla hina, boss. Nibaw ko, kung nganong ganahan ka ika nga makaabot sa maong isla. Gusto ka, boss. Tungod kay nangato na niya akong kamot nga mapatay anang Marlon. Kalma lang, kalma lang. Nibaw ko. Pero kinahanglan mag-amping ka. Kat dili makabantay ang akong anak ha, sa imong daotang plano. O, boss. Kung bahala na. Sige. Ate man na ang atong biyahe. Linaw riya po ng dagat, boss. Wa kay angay kamalakan. Ma'am, ay lang kay pagsikit ng Oh, nanasad ka, si ma'am. Kuan kining Love na lang lagi ang itawag na ako. Uyab na baya ta. Oh, unsa man. Dili pa din mo feel nga uyab ta? Mura man og gihilasan kung musangpit nimo love kay pobre man gugo. Ay, Marlon, uyab na ta. Busa, dili ka na angay nga hilasan pa. Okay? Kining Kung dili ka kasangpit na ko, love, oh, sige, baya na lang. Ugway, ma'am. Kana maay pa. Sige. Kana biya. Kuan kining bitaw ang tinuod bitaw. Nindot kayong hayag sa buwan, no? Mao gyud. Og salamat nga wa na ta sa muka pas mga pirata. Mao gyud. Oh, uy, unsa man? Unsa man ron? Mura man og dunay nagtukar og tambol. Asa man ron gikan? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.